Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Tuod. Mauna, nga anak ko mangutana ni mo, Sir Jericho. Unsa may akong isulti ni Miss Chloe? Unsa man kwartuha ang akong i-report niya nga giistara ni Miss Trixie? Ha? Dako tuod ng problema, hada. Dako no. Og ikaw rin makasulbad ini. Kay imo ning sa ang tanan. May mo bag di na lang ko nimo basulon sa nitabo karon. Kung nahadlok ka nga magkaabot sila nga sila lang. Mas labaw kung nahadlok. Ako nahadlo ka magkaabot si Miss Trixie o Miss Chloe? Pangitag paagi nga mabalin si Trixie. Kay ako, naglibog ko kung ano sa akong isulti ni Miss Chloe. Unsa man ang katapusan nimo gisulti ni Chloe? Ako siyang giingan nga. Ninagtuon ko. Nawa din mo check-in si Miss Trixie. Mao ba? Mao na. Pero, di akong gisugo nga tuon ang ubang beach resort din Og i-check ang mga guest kung na-appeal ba si Miss Trixie. Okay. Mao ning gisulti ni Chloe. Pamati. Miss, ni anak ko. Nakakita ko nimo. Nagsiga pa ning mata nako. Lingkod diha sa akong atubangan. Unsa na mga akong gisugo nimo ha? Nahibaw ka na ba kung hain mag-check-in si Trixie? Wa pa gyud siya maka-check-in, miss. Imposible na. Arte kitong bayhana. Og dili to ganahan og dili klaro nga sitwasyon. So, hitusog dae ka sa kinaiya ni Miss Trixie, miss? Natural kay Kaya sa miss. kay suod ni sa unang panahon. Sa mga bata pa mi. Mao ba, miss? Mao ka na. Og dili mahimo nga dili ko mahibaw siya matasan. Pero may na siya magpa-importante. Mga imposible kayo nga dili siya maniguro og check-in. Sige, miss. Suwayan ako og tan-aw sa pikas sa nga beach resort, ha? Saon man din ako Ang ako lang ba? Kung may bahagid si Miss Chloe, nga tupad na silang kwarto ni Miss Trixie. Pamata. Sir Jericho? Lakaw na sa silong. Ate man na si Rudy. Wala. Nilahos na si Sir Jericho sa kwarto ni Miss Trixie. Saan ka iwaton? Magkalagkot ka, Sir Jericho. Nindot naman ang tapong gipati nga ni Miss Baybayon. Haso na noon kaayo nga ni Miss Trixie. Nga naging kang niabot pa maning mapayahan na din oy. Tinuod yun ka? Nasulagma ra ni iyang pag-ani? Hala, oy, kinsa man kani? Pasod lang. Jericho! Hey! May balik ka. Awan sa man, no, sabi mo na bahay na tundo, ha? Ha? Kay bao ka. Okay, nagkikuhimon ko ni mong kabit. Hilom dia. Dili na mahitabo, Trixie. Niya ako aron sultihan ka sa pagbiya din karon dayon. Unsa? No!
Yes! Kabati ka. Kinahanglan mo biya. Tungod kay naibaw ko nga naibaw ka na. Nga nasa pikas room si Chloe. Aray, buhay na akong kamot, Jericho, ha? Sakit na. Mas masakitan ka lang. Kung magdugay ka din eh. Nakabati ka? Ha? Jericho, buhay na akong bukal. Sakit na. Kinsa man ang nagsulti ni mo. Nga niya mi din. Kinsa! Ay, uy, nasultin ako eh. Sulag malangan. Ayaw pamakap na ako, Trixie. Uwahi ka nang naka-check-in din eh. Nagunami. Busabot ipasabutan na. Nga posible nga nagsunod ra ka na mo. Ay, no. Dili na tinuod, Jericho. Okay, kung di man natin nood. Kinahanglan mo biya ka din eh. Karon jud lang. Nakasabot ka? Nakabati ka ba? Ha, Trixie? Biya karon dayon ining maong result. Kung di ka gusto nga tangtangon ta ka sa trabaho. Jeric. Ako pagyapon ang imong amo, Trixie. Busa sunda ang akong gisugo nimo karon dayon. Og kung si kinsa man ka nagtigatag nimo og impormasyon sa akong mga lakaw, putla na ang inyong koneksyon. Sa di pa ta mo masakpan. Panuway. Panuway. Makalagot. Makalagot. Hello. Booking na ko. Gipalayas ako, Jericho, din eh. Buisit. Kato samanta na kaingon. Posible nga siyang bisulti kang Jericho nga niya ako. Buisit! Buisit! Rudy, sorry nga, nadugay ko. May problema ba, Samantha? Wa man, Rudy. Kuan lang. Medyo, Silti ko kung sa problema ito. sa tinud-anay lang, dili gini akong problema, Rudy. Kuan kang Sir Jericho ni nga problema. Mayo ba, may baw ko? Magkalaom ka, di na ko isulti kang Jericho. Gusto ko magkatapan. Ha? Nga nang buutan ng kaya ka na ako, Rudy. Kuan, ganahan ko nimo. Kay buutan ka. Naluin ko nimo nga nasumpo ka ni maong dili ninyo ni Jericho. Naibaw ka sa among kasabutan? Oo, Samantha. Sulihin ka lang, Jericho. Uwan siya yung sekreto ako. Naibaw ka ba sa ilang sugilano ni Miss Chloe? Naibaw ko. Usa ka lang mata sa silot ng iyang ipamtan. Naibaw ko nga. Maong agawag sa servisyo nila. Yung kay ikaw ang nagipasok sa kayimtan ni Chloe. Ikaw ang ipagkasaan nila kung ano naputan sa matiil si Chloe. Tingali, gusto sila. Ako ning sa Dili siya mata. Dili mo saan na. O mahimo ka pang muling kawas ng iyong sitwasyon kung gusto ka. Illegal kini ilang ibuhatin. suod man ka mo. Nganong gitambagan ko ni mo, ana. Tungkol kay ako na siyang itambagan. Pero wala siyang patuon ako. Nagpadasya siya kasuko sa ditabo ni Chloe. O saman, gusto ka ba mabiya silang kinabuhi? Kaya tabangan ka. Ayaw na. O sa iyo. Ayaw na lang kasulangin mo kaugalingon sa nahitabo na ako. Ha? Hoy! Babay! Makita ni mo ang may tabo ni mo. Trixie? O sama ka? Wa ko maon sa Rudy. Hinagtanong kinabayanan sa kong kinabuhi. O mahalin ni mo ang pagpanghilabot na ako. Tumani na.
Ang sabi niya, tabaw. Anong sukba si Treasury mo? O anong nakailaman mo? Huwag ka ba mahibaw? Nga modelo naman siya sa kumpanya ni Sir Jericho. Og naa siya sa department ni Miss Chloe nga akong gibagan karon. Mao ba? Samantha, kinahanglan mag-amping ka. Nga naman, Rudy. Tungod kay lahi og dagan sa utok ka na si Tay. Unsa? Okay ka lang din eh. Ha? Hey, ganong hayop magkaigagtin na naman ako. Nganong din siya pamagin mo mag-abot ni Trixie. Chloe, Ayun na lang pagpamakak. Naibaw na ko ganyan si Trixie. Gisabutan lang ko ninyo, no? no! Dili na tinuod ko. Ayaw lagi pagpamakak ko! Chloe! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it